So hi, welcome sa ato ang bag-o nga tutorial series which is ang mga tools, no? Kini mga tools diri. So kini nga video is introduction sa mga tools ug asa sila pwede gamiton sa ato ang picture. Ang kini mga tools ang iyang gamit anis kung naka gusto i-modify, naka gusto i-change or i-move, no? Or i-select sa imuhang image. So kini nga mga kuan diri, kini nga mga tools diri is mo ni imong mga kaalalay nga gamiton, no? So sa kini nga video nga series ato na siyang imahimayon, ato isa-isahon unsay mga purpose ani, no? Ako ang ipaila-ila sa inyo ha sa pinakasayon nga paagi unsay iyang mga gamit ani o kung kanus ato pwede mo gamit ani, ug later on sa tong video ato siya i-combine sa uban nga mga tools which is powerful kaayo, no? So kung kini siya imong i-combine ani ana, so hinaot nga inyong sundan ni ako ang tutorial series which is kini mga tools para mas masabtan nato or mas masabtan ninyo ang Photoshop. So sa kini nga series, no, dili kinahanglan nga tan-aw nimo tan-aw nimo ang video sunod-sunod, no? So pwede niyo i-skip ang mga dili pa niyo gustong hibalaan, no? So ako ni siyang isa-isa kada video, no? Isa-isa ako kada video. For example, isa ka video para sa tools, isa ka video para sa move tool, isa ka video para sa marquee, isa ka video para sa lasso. So naon ako para dili boring para sa inyo ha ang pagsunod, no? So pwede mo mag-ambak-ambak og asa nga video yung gusto tan-awon or asa lang ang mga tools nga gusto niyo matun-an usa, no, og una. So dili kinahanglan magsunod-sunod mong tan-aw or sunod-sunod ninyo tan-aw tanan, no? So pwede mo pili lang og video kung unsa tay gusto ninyo tun-an sa mga tools.